You know what's up guys, yan. Welcome to aking panibagong vlog. Ang gagawin natin guys ay, kita nyo naman may palayok dito, tapos mag-iihaw tayo ng indoor inihaw na liempo ng baboy. Yan guys. Hiwain muna natin guys. Tanggalin natin yung may buto. Yan. Tapos hiwain natin ng ganyan para maluto sa gitna. Baliktad naman. Parang grill lang to guys. Ang mabilisan lang. Ang mabilisan na tinugan to, tinugan. Guys. Tignan natin ng natin yung balat. Kaya kahit nasa indoor ka, umuulan man, pwede ka pa rin mag-ihaw-ihaw kahit walang buwan. Wala kang ihawan, pwede ito. Basta lutuin mo lang na unti-unti. Mamanti ka yan. Yan o. Nagmamanti ka na guys. Ayan. Balikan mo na lang ako mamaya pag luto na. Yun guys, okay na sa akin yan. Pagkarin natin. Uy, kamay na bakal. Ayan. Medyo red meat pa sa akin. Unti-unti. Wait ko na lang. Yan guys, hangoy na natin guys. Ang tanong, luto ba siya? Yan. Yan natin guys. Luto yan pre. Luto yan. Oo. Luto siya guys. Oh, ha? Init-init, mainit-mainit. Yun o. Ay, mali yun. Luto siya guys. Yan. Isa. Yan. Yan, meron tayong papakin guys. Tapos meron tayong din si Pino. Yan. Waiting na tayo guys. Gusto tayo guys. Suka.